Genesis 22, 15 to 19. Atong basahon puli-puli. Okay, salamat na nadia sa inyong screen. No? Genesis 22, 15 to 19. Atong basahon puli-puli. Verse 15, the Bible says, "And the angel of the Lord called unto Abraham out of heaven the second time." Verse 17, that in blessing I will bless thee, and in multiplying I will multiply thy seed as the stars of the heaven, and as the sand which is upon the seashore, and thy seed shall possess the gate of his enemies. And in thy seed shall all nations of the earth be blessed, because thou hast obeyed my voice. Masahon tudungan tanan, ready, go. So Abraham returned to his young men, and they rose up and went together to Beersheba. And Abraham dwelled at Beersheba. Let us pray. Lord, we ask for your blessing as we give your word. Your word, the Lord will have your authority, will have your power, will have your direction into the hearts, the Lord, of each and every one. Ask the Lord to help me as I give your word and open the hearts of everyone. Your name be glorified. Have a servant peace in Jesus' name. Amen. Take your seats. Ang kita paliw. Salamat sa tubig. Dili gina-encourage ang pag-inom og tubig samtang magwali. No, kay maanad ang imuhang tululan na magagad na unya dito on sige ni mo wali kinahanglan og kay tubig. No, nevertheless lain ang paminaw na pakursik ko ni gubo. O dito mi sa Bohol bitugo last week o anniversary ang atong usa ka mission dito. Bitugo isla na siya 23 ka barangay at bang sa Ubay, Bohol. Kung tanawin nyo na sa mapa, dako ng isla, dako pa ng samakan, hiningaw, pero naibuluhan to dito. By God's grace, no? Unong natag, dahil siya si Ginoo, gikan sa Cordova, ang atong mission. Natay mo graduate, tulo, karong next graduation sa Bible College. No? Sa Madugang. Then, ang atong mga missionaries, dire, si JR, salamat na nakaulit, nakabason. Naapoy taga Shaton, naapoy taga Pitugo. Mag-graduate na sila, tulog mo, by God's grace, karong umabot na March next year sa Bible College. I hope na you continue to support the ministry o inyong Bible student no, sa Deacon Dinhi. Now, ang atong mensahe karong butan, upat ka area nga pagkasulayan ang atong pagkamatinud-anon sa Ginoo sa dili pa ang panalangin. Upat ka areas na pagkasulayan ang atong pagkamatinud-anon sa Dios sa dili pa ang panalangin. Mga kaigsunan, ang Christian life dako kayo na isunan, if not all areas, dako kayo kalambigitan ang atong pagkamasinugtanon. Obedience sa English pa. Obedience, pagtuman, pagsunod, pagtamod, no? Unsay gisulti tumanon, gisulti sundon. Ug ang atong manual nga na ang pulong sa Ginoo. Isip amahan, inahan, anak, estudyante, ginikanan, negosyante, worker, mapastor man, ma-business owner man, ma-negosyante man, ma-tricycle driver, ma-operator, bisag unsa ang imuhang area sa pagkinabuhi, ma-doktor, ma-nurse, ma-engineer, ma-abogado, ma-supervisor, ma-manager, matag-iya, bisag unsa nga kabahin sa pagkinabuhi, ang Bible dunay gisugyot niya na, dunay itudlo kung unsa una to ang ato ang mga katungdanan sa paghimo sumala sa gusto sa Dios diha siyang pulong, no? Ug kinahanglan tang magmasinugtanon. Obedience. One word, usa ka word, but ingon ta ka tibuok Christian life, tibuok kinabuhing Kristohanon, magsige lang gitag tuman. Di lang kita mapun-an og tuman. Di lang kita muhunong og tuman. Kung saan kita kakapoy naman ay sige lang tag tando, sige lang tag sugot, sige lang tag di ba? Kaya ka nang
word sa pagtuman, O. Yes, sa English. Yes, O. Yes, Lord. O, Ginoo. Di ba? And you have to do it daily, 24 hours a day, 7 days a week, 31 days a month, 365 days a year. No? So, dili mo unong maigsunan ang atong pagsunod sa Ginoo, pagtando, Lord, yes. And inon ta ka, ang kinabuhing Kristohanon, magsigilan gitag yes sa Ginoo kung gusto tag panalangin. I believe na kaning panalangin, maganahan kag madi, usugod ka sa dili, gisaan na si Ginoo. Yes. Joshua chapter 1 verse 8, this book of the law shall not depart of thy mouth, but thou shalt meditate in day and night, for then thou mayst observe to do all these that are written therein, for then thou shalt make the way prosperous, and then thou shalt have good success. Bring all the tithe to the storehouse, that we may meet in my house, and prove me now herewith. Say the Lord of hosts, I will open you the windows of heaven, and pour you out a blessing. Okay? The thief coming to steal, to kill, to destroy. But I come, Jesus said, I come that you might have life, and that you might have it more abundantly. Ang kinabuhing Kristohanon, nindot. Ang kinabuhing Kristohanon, daghan ting gisaad ang Ginoo. Kung unsaon niya paghapsay ang imong kinabuhi. Gikan sa guba, samok, bati nga kinabuhi, iyahan ang hapsayon. Lisaad ang Ginoo niya sa pulong. Ang kinabuhi nga perting lisuda, pait kayo, pwede nang panalanginan sa Dios. Monetarily, relational, bisag unsa may sudan, kahapsay sa pagkinabuhi. Kalinaw sa kasing-kasing sa pagkinabuhi. Di ba? Naana, pwede ni mo nang maangkon sa kinabuhi Kristohanon. Great peace of David chapter law. Kalinaw, maangkon sa usa ka tawo nga nagkinabuhi di siyang pulong. Di ba? Comfort, assurance. Yes. Paghupay sa kasing-kasing, luyo sa kahadlok, walay fear sa kalibutan. We have the fear of God na magdala, maghatag na ito, may sunan o walay pagkasamok na pagkinabuhi. No? I mean, dahil kabutangan ang kinabuhi nga di nindot, di maayo, why ayo, apan di kang Kristo, ninduto na niya. O mahimo lang na kung makakaroon ang iyang anak sa yes. Sa o Ginoo. Yes, Lord, o Ginoo. Makita na to ang example dito sa atong text, ibasa sa Abraham. O ang command sa Ginoo is offer them son, their only son, Isaac. And then, makita na to diha na si Abraham nag-obey sa Ginoo. Di ba? It came to pass after this, human nga i-command ang Ginoo, nanganak si Isaac, si Sarah, nanganak sila si Isaac. Then, di-commanded si Isaac, si Abraham, pag-offer kang Isaac. No? And, dako kayo siya, imagine that, iwali naman, kabalo mo na ini, ang istorya ini. Ug ni-attempt din sa Abraham pag-offer. Listen to, but nevertheless, si Abraham naka-obey sa Ginoo. Ug diyon ni Dios, in blessing, I will bless thee. Tungod sa gitawag og pagka matinumanon, pag-obey. So doon ay upat ka area, upat ka bahin, lugar, or kanang steps, if you may. No? Steps. Ang Pero ang obey ka, blessing. Sunod ang obey ka, blessing. Sunod ang obey ka, blessing. Sunod ang obey ka, blessing. So, ang atong pag-obey, doon ay step further. Dili lang niunong ka sa usabat, kinanglan mag-grow, magtubok ang atong pagkamasultanon sa Diyos. Okay? So, akong dalon karon ni mensahe, it's more on teaching. Magtudlo ko ninyo. Kay kani di ni madali iwali. Tudlo ni siya, di ni madali og iwali, tudlo. So, I will not be preaching here para sa inyong pastor nga muna di pangandaman dinig dako kay pulpito ni gahig ignaw, no, para di magubang dali ba. No, so, uno sa kong duksulok-sulok og sigit-sigit, mag-istorya ta. Mag-istorya ta og kung saon nga panalanginan ta sa Ginoo. Dingan mag-blessing mga igsoon ito. We are blessed. Yes, we are blessed, but daghang Kristohanon dili kabalo unsaon. So diha na itong katunon unsaon nga i-bless ta. No? In the Bible, if God spared not His own Son, but delivered Him up for us all, how shall not He also with Him
freely give us all things. Kung nahatag sa amahan ang bugtong anak si Jesus Christ. Napabay labaw nga pinakanindot nga gihatag diri kanato gikan sa langit ng amahan gawas ng Kristo. Ang tubag wala na. Si Jesus Christ ang pinakalabaw sa tanan nga gihatag. Kaya kay Kristo na ang kinabuhi walay katapusan, ang kapasayloan sa kamasala, na ang langit bisaad, na ang pagpanunod sa napanunod ni Kristo. Di ba? Pero ba mo kung ang bugtong anak nahatag, unsa pa may di mahatag? Di ba? Kung nahatag ng pinakalabaw, ang ubos-ubos ana, dali na lang kay ang pinakalabaw na hatag naman. So ang ubos-ubos na dili na lisod ihatag. Dili lisod ihatag si Ginoo ang gusto nato. Ang gipangandoy nato, ang gitinguha nato, ang gihandom nato. Dapat tayo mga gipanghandom? Amen. Pausawan sa kinabuhi, panalangin, trabaho, mahuman biskwila, makabalay, makayuta, kinabuhi nga pangalagad nga puno sa pagkamaayo sa Dios. Makita ang kadagaya sa grasya. Grasya nga kinabang magtanaw ang mga tao makayos lang. Ang Ginoo ginagbuhat anak sa kinabuhi kung ikaw lang di na mahitabo sa imong haway kung imo mo lang. Ang panalangin sa Ginoo nato wala nag-agad sa imong edukasyon. Ang panalangin sa Ginoo nato wala nag-agad sa imong trabaho. Kaya timan nila, ang panalangin sa Ginoo wala nag-agad tungod kay daghan kag napanag-iya aning kinabuhian. No. Kung Kristo haman ka, bisag unsa pa ang imuhang estado o unsa ang imuhang panginabuhi karon, pwede kang panalanginan sa Ginoo niya na. Nay daghang mga edukado, tungod kay di kabalo mosunod sa Dios, dili makalihok ang Ginoo lang kinabuhi tungod kay naaman sa pagtuman ang panalangin. Di ba? So magkontesta ron kung kinsay magdali nga mutuman. Nadia ang contest sa Christian life, nadia ang contest sa mga members sa church, kinsa ang pinaka daplapad, pinakahubog kung kasing-kasing na mo tandok na sa Dios. Oh, mao nang contest na to. Mao na ang atong tingwaon kay diha makita na to unsa mo lihok ang Ginoo sa atong kinabuhi. So upat ka areas na sulayan sa Dios ang atong pagkamatinumanon. Sa dili pa ang panalangin. Di ba na? Sa dili pa ang blessing. Gusto tag blessing, pero kanang panalangin di na mahitabo kung dili ta mo obey. So mag-obey mo na, usa ang blessing. Pero ang obedience sa to, sulayan sa Ginoo. Kaya na may obedience na sulay-sulay lang. Na obedience, ako kung sulayan, we. Ako na kung testingan, we. Tinuod ba ka ng gisulti? Tinuod ba ka ng pulong si Ginoo? Ha? Mga igsunan, ang atong pag-obey, dili mo na natistingan sulayan. Kanong doon ni Shadrach, Meshach, Abednego? Ha? Katong gilabay sa hudduhan? Atubang sa Lazari, ningon si Nebuchadnezzar, kinsa man ang Ginoo nga maka-deliver ninyo? Nawa mong obey nako. Ilabay na po sa hudduhan. Atong usbo na to, ayun si Nebuchadnezzar, usbo na to, yung programa ba? Inigtugtog sa musik, kinahanglan tanan mangyupo. Diusab. Ingon si Shadrach, Meshach, Abednego. Nebuchadnezzar, i-deliver man mi o di sa akong Ginoo, di gapon mi muyukmo. Kita mo na klase ng obedience? Wow. In other words, wa agad kung tunudon, tumanong ba si Ginoo yung gisulti. Basta mo obey lang yun. Walay dagang pangutana. Why dagang question? Why dagang mga testing or trials? Di ba? Muubay ko kung buhato ni si Ginoo. Mutuman lang ko kung kani mahitabo sa akong kinabuhi. Mutuman lang ko kung ang akong bana mao nani. Naisunan wa nagkagadi atong obedience nagkagadi sa gisulti sa pulo sa Dios. Okay? Upat ka area. Number 1. Ang numero 1 nga area nga sulayan sa Ginoo atong pagkamasultanon is the area on the Word of God. The area on the Word of God. Kaning Biblia. Kaning pulo sa Dios. Okay? Ingles sa Genesis chapter 22, verse 1. It came to pass
after this things that God did tempt Abraham and said to him, Abraham, look at that, and said unto him, and said unto him, underline that word, and said unto him, kanang statement na and said unto him, that refers to the words that comes out from from God. Yes. Ang pulong nga nigawas na igsunan sa bakba sa Dios. God said to Abraham. Now, to us, diri nato, wala na din ang Ginoo magkikistorya nato pinagi sa audible na pulong pala ning nadunggan ninyong nigawas sa bakba. But ang Ginoo magkikistorya nato pinagi sa iyang pulong nga igatudlo o igawali o igasulti. Okay? So, ang atong tuwanon, dili na tamingon na sa Ginoo gyud tuli, ang Ginoo gyud ingon ni Ubad. Di na ta magingon anak karon. Pananglitan karon sa GR ngayon. Ngayon si GR, ang Ginoo na ingon ako. Kunya walay Biblia. Ngayon mo ni GR, ang Ginoo gyud kay niingon mo, Jake. Tinuod yung kamutoy tingog sa Ginoo na dungan. Di ba? Daghan kayo mga simbahan nagtukod, ingon na ilang pamagi. Kaya nakadungog puno ang usa ka tao na ningon na Ginoo pagtukod og simbahan. Murang was like gigikanan, tukod ang simbahan dito. Wala mo agi unsay gisulti sa pulong sa Dios. Ha? Murang kita as Baptist, Bible is the soul of faith, authority, and practice. Kaning Biblia, tanan itong baton sundo na ito unsay gisulti sa Bible. Ang giya mo atong sundon ang Bible. Now, tanan na itong gisulti, ang magwawali dili magwali, bisag kinsa magwali, mapastor man, mabisita man, o ang magwali na igsunan, kinahanglan masubay sa Biblia. Ano man? Ang authority is the Bible. Mao nang unsay iwali itudlo, dili nato di ta mo atungod kay ang nagsulti matuuhan o masaligan. Mutuog yung kuwana kay nagsulti engineer. Mutuog yung kuwana kay nagsulti doktor. Mutuog yung kuwana kay nagsulti kanang maayo kay musulti. No, dili. Bisag kinsay magtudlo sa pulong sa Dios, basta Biblia ang isulti. Unya tinuod ang pagkasulti sa pulong sa Dios, atuan ang sundon. Okay? So, the first area is the Word of God. God reveals His person in the Word of God. Makaila ka sa Ginoo, unsang Ginoo, kinsang Ginoo, pinaagi sa pulong sa Dios. That's why you have to read your Bible. Basahan mo yung Bible. That is your first assignment as Christian. Read your Bible, memorize verses. Kada adlaw, imo bilang paklingon by God's grace. Ha? Nga naman, diya sa Bible, mailahan nimo kung unsa di ay Ginoo. Unsa iyang kinaiya, unsa iyang ganahan, unsa iyang kalipay, unsa iyang gusto, unsa mga butang nga di siya ganahan, unsa mga butang nga di makalipay niya, unsa mga butang nga makasakit niya, unsa mga butang nga makahimuot niya. Dili sa Bible. No, so, dako kay na trabaho, why? We want to know God. We want to know Him. Amen? Kung makaila ka si Ginoo, mas kabalo ka og unsay imong buhaton. Di ba? Oh, kung kaila ka si mama nga o yung papa nga, digay ka mutuo dayon, malabayan ka luwag. Kada sulti, tuo na ka dayon, di naman, kabaw ka, digay ka mutuo manari, na luwag, lupad. Di ba? Nga naman, nakaila ka sa imong papa o sa imong mama. Ang Ginoo man, kung kaila ka sa imong Ginoo, kabalo ka o sa imong buhaton. Kaya nakabalo ka niya, pinagi sa Word of God. Now, pinagi sa Word of God, mo develop na siya o pagkamahinadlukon sa Diyos. Fear of the Lord. Ang tao, ang Kristiyano na may nadlukon sa Diyos, nakabalo siya sa Bible. Kabalo siya sa Bible. Walay pagkahadlok sa Ginoo kung wa ka kabalo sa Biblia. Kung kabalo ka sa Biblia, makabalo ka nga kinahanglan na ang kay kasing-kasing na mahinadlukon sa Dios. Unsa nang kasing-kasing nga mahinadlukon sa Dios? Ang kasing-kasing nga mahinadlukon sa Dios, dili ka magbuhat og mga butang nga dili makalipay niya. Okay? Now, Isaiah 66:1. Isaiah 66:1. Sige, Isaiah 66:1. Palihog kung tanaw din sa Isaiah 66:1. Bible says, "Thus saith the Lord, the heaven is my throne, earth is my footstool. Where is the house that you build upon me, and where is the place of my rest?" Next, see. For all these things, let me see what's the verse. Okay,
For all these things hath mine hand, for all these things hath mine hand made, and those things have been, saith the Lord. But to this man, look at the next statement, line. But to this man will I look, even to him that is poor and of a contrite spirit, and what? And trembleth at my word. At trembleth and trembleth at my word. Mahadlo ka ba sa Biblia na gani ang gisulti? Dili mahimo, dili mo sundon, tumanon, ikinabuhi kung imo na Bible. Why? Because the Bible says, kung ikaw ingon ana usa ka klase nga tao, ang Dios nagtan-aw kanimo. Kanimo, even kaniya nga kabos o dunay espiritu nga maaghop or kanang espiritu nga andam nga mutuman kaniya, a contrite spirit, and tremble it at my word. Verse 5, same chapter, Isaiah 65. Hear the word of the Lord, ye that tremble at his word. Your brethren that hated you, that cast you out for my name's sake, and said that the Lord be glorified, but he shall appear to your joy, and they shall be ashamed. You see that? Iyon ang verse nga, paminaw kamo nga may naglukon diya sa kumpulong. Ang inyong mga igsuon nga nagkakasukong kaninyo o nagkasalikway kaninyo tungod sa ngalan sa Dios. Apan niya kanimo nag-ingon kamo, sila niya nagtanaw kanimo mo ingon, let the Lord be glorified, but he shall appear to your joy, and they shall be ashamed. They shall be ashamed. Na mga taong tamay nimo, gasalikwan nimo, galutos nimo, apan tungod kay naa kay kahadlok sa Dios, ang Ginoo mo appear diya sa imong kinabuhi sa kalipay. Unya mga tao nga nagsalikway kanimo, maulawan. Maulawan. Gitamay ka, gilutos ka tungod sa pagsunod sa Ginoo, pagpangalagad sa Dios, pero muubay ka tungod kay ang Bible nagsulti na musunod ka niya. Kasi buhaton si Ginoo tungod kay naay kay kasing-kasing na may naglukon sa Dios, iyang buhaton ipadayag niya ang iyang pagka-Dios diya kanimo. Amen. Na mo create o kalipay sa imong kinabuhi. Unya mga tao nga nagsalikway kanato, sila mauwaw. Mauwaw. Okay? Now, another verse. Right pa nga verse. Proverbs 13:13. Proverbs 13:13. Proverbs 13:13. Proverbs 13:13. Proverbs 13:13. The Bible says, Proverbs 13:13. Whoso despiseth the word shall be destroyed. Amen. Siya nga magatamay sa pulong, siya nga magasalikway sa pulong, siya nga dili magatagad sa pulong, siya nga dili magahatag og angayang respeto sa pulong. He that despiseth, whoso despiseth the word, ato umang ka ng Bible, ato umang ka ng diwali, ato umang ka ng Biblia, sinuwat ka ba sa tao? Listen, this is God's word. Yes. The Bible is God's word. Amen. Ang nakanindot ani kay wa na taga-tumutumo, naa na suwat. Yes. Ang ato na lang basahon, tanggan, tanawon unsay gisulti niini. Dili na mag-usap-usap. Sigurado ta niini tungod kay napatik na, nasuwat na, nalista na, o di na mausap. Heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Amen. You see? Mga higalag ni Solomon, i-encourage na mo. Kung gusto mo og panalangin sa atong kinabuhi, magsugod ka sa unang ang sa pulong sa Dios. Tumana ang gisulti sa pulong sa Dios. Whoso despises the word shall be destroyed. Kung dili ka maghatag og kasing-kasing nga mas utanon sa Ginoo, sa pulong, ang atong kinabuhi magguba. Dili nga may gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga magguba ta. When God said, do this, God said, do not do this. Obey God's word. Why? Because the Bible says, but he that feareth the commandment shall be rewarded.
Siya nga mahinaglukon sa sugo pagkagantihan. So mga tayo natin kalibutan, kung sa'y ating batasan attitude pag-abot diha sa pulong sa Ginoo. Do you love God's Word? Do you read it? Do you treasure it? Basa ka sa Psalm 119, basa ka. You have a goal. Mahuman akong basa ang Bible. Have a goal. Kada adlaw makabasa kung bisag usa ka chapter. Have a goal sa usa ka semana na kay mabasa. Dili kay inig amo sa Domingo usa nakabasa sa Bible. Di ba? Kunya ingon sila mas maayo pa ukok. Kaya ukok gikan sa kabel padulong sa pikas kabel. Iya yung nabasa ko ng Bible kay gisik naman ng Bible. Gikan sa atubangan padulong sa likod naagi-agis ukok. It means ang ukok niagi gyud sa Bible. Pero ikaw usahay anong Biblia nagpilit? Nagpilit di na gani maukap ang usa ka ang page. Ang uban libro nagpilit. Nga naman napu nakatuig mo ang taon nimo maduaw. Di ba? Oh. Usahay kung mabilin ang Bible sa simbahan, maingon ang membro sa simbahan, hipuso na to ni Pastor. Hipuso na to Brother JR. Hipuso na to ni Brad, katong in charge sa song leading, sa announcement, katong nasa simbahan. Hipuso na to. Ayaw itong kabalaki. Kay hipuso na to nila. Pero og cellphone gani ang mabilin sa church. Balikon yun sa Kristohanon. Kaya ang cellphone, nabiyaan. Kaya illustration lang nga gapakita kung unsay atong attitude batasan pag-abot sa Biblia. Ato na ng usbon. Kung mabiyaan ang cellphone, ngayon ka, bahala na ng cellphone mabiyaan. O ibalik ka itong pastor, i-bring na to sa mga men sa church, okay na, kaya may ayaw itong cellphone. Ayaw balik ka kung cellphone mabiyaan. Balihon na to, ano man? Kabalo ang Ginoo kung unsay atong kainay-inaya pag-abot sa Word of God. Amen? Amen? Unang pag-abot sa wali, pay attention, listen very carefully. Paminawad, nawata kung sa'y makatunan, kakuna. Kaya panaghanaytag makatunan. You know what, Christian life? It's not about age. Amen. Somebody said, not everyone who grows old grows up. Right. Di ba? Dili ka na niya ni sakang edad. Ni hamtong. Amen. Di ba? Dapat unta, kung itaas ang edad, hamtong. Amen. Di ba? Oh, dapat kung taas ng edad, mas naanay buot. Di ba? Ang problema kay daghang Kristohanon, magkadugay sa pagka-Kristohanon, mubalik mas pagkabata. Murag kading edad-edad rin, busakan edad, mubalik sa pagkabata, di ba? Mangita na og Julien. Kita, di ba? Dahil bata nga, may Julien siya. Ingon niya papa, kung sa mga ganun, si magkagdulad Julien, o makaibuot. Imo naman kung pasagdan si sagdo ba ng tubig? Oh. Ingon na anak. O sige pa. Sige. Ako'y pasta na ng tubig. Ikaw dyan dulad Julen. Asay kinsay mas may buot na to. Kung ang bata magdulag Julen, okay na. Yes, right. O kang amahan na galing magdulag Julen, baliktad na siya. Di ba? Baliktad na yung estudyas kinabuhi na na. Not everyone who grows old grows up. Maglumba taghamtong tanan. Amen? Amen. Na magsakay mo edad, magkahamtong ka sa pulong sa Ginoo. Amen? Mas magamit sa simbahan. Hindi ka na hamtong na magamit sa simbahan, magamit sa ministry, malipay ang Ginoo diya sa atong mga kasimbahanan. Amen? So ang unang area nga gipangita sa Ginoo ang atong pagkamatilanon nga ginasulayan ka. Kung musunod ka sa Bible, is the Word of God. For example, returning your tithes. Muli ka sa tithes in the Bible. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in my house. Malachi chapter 3 verse 10. Di ba? In the Bible niya na. Yes. Now, pagkasulayan ka sa atong pag-uwi, yes Lord, ako iubay na. Kasayo na ala, kada po iuli. Ako nang buhaton. Ako nang himon, kasayo na ala, 10% gipangayo sa Dios para sa iyong buhaton. Ako nang himon, kasayo na niya na. Ako nang buhaton. Para ang buhaton mo padayon nga ang mga need, matagbo. Nakasabot mi, nag-Bible property. Di ba? Namang Bible student. Di ba? Namang mga pampaliton para mo lang ministry. Now, Ginoo, nagsaan ang Ginoo niya na, and I will rebuke the devourer for your sake. Akong
akong pugnan ang mga manunukob. In other words, bantayan sa Ginoo ang imong income. Bantayan sa Ginoo ang imong kita. Tagaan kanya kaalam nga kabalo ka unsaon imong paggamit. Unsay unahon, unsay ipaulahi. Kinsa ang ngayon tagaan, kinsa hindi tagaan. Amen. I mean, daghan kaayong bahin sa atong finances na kinang kabalo ta unsaon. Pero kung di ta magsunod sa pulong sa Dios, kuhaan tag kaalam, di ta makabalo unsaon Yes. ta pag-manage sa atong finances. Amen. Maglisod-lisod ta, magguba ang atong pag-manage sa atong finances. But when you obey God's word, in the Bible, I will rebuke the devourer for your sake. Ang manunukob, bantayan sa Diyos, way mutkob. Ang bunga sa imong prutas, dili matagak, because di pa hinog. Nakita mo mga tanong niya na, inigad to nimo, gipang uod tanan. Napas punuan, pero kabaw kang di na ginupustan, kaya giuod na. Usahay, wapay sweldo, kabaw na ka, imong sweldo, giuod na dahan. Yes. Na ako sweldo, gipaw, pero, doon ay paabot itong bayron nung Oh, mga amen. di ba? Giud na. Pero kung musunod ka sa Diyos, tagaan kag kaalam niya, iyan ang isahan. Neither shall your vine cast her fruit before the time in the fields in the Lord of hosts. If I will not open you the windows of heaven and bring you the times and prove in our in the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing that there shall not be room enough to receive it. Ganahan ta niya na, no? Naitagang panalangin, wala og tuo, unyawan na tayo kasudan. Ang problema karon daghan kay sudanan, why sud? Oh, yes. Di ba? So ato karon nga unsaon ang mga sudanan, nay sud. Amen. Pero yun ang Bible, kinamutuman ka sa iyong pulong. Amen. Sayo na ikaw na po, ako na buhaton. Maabot ang time, masakit imong anak, panalitan na. Muulit pa ba ka sa ikaw na po? Maabot ang time, nakay balay nunon. Nakay balay nunon, kinahanglan yun. Mapauta na, muulit pa ba ka sa ikaw na po? Kay, tistingan man sa Ginoo atong pagkamasugdanon. Amen. Not until nagsunan nga bisag unsay pagsulay imong agyan, di na yun ka mabhindered. Ang imong ikanapo, imong yung mauli sa Dios. Ngayon ang Ginoo, nakapasar na nining inakan. Nakapasar na. Then, ang saad sa pulong, dili na, wala na yung rason ang Ginoo nga di niya buhaton. Nga naman, wa ni mo sa tagaig hinungdan, nganong di ka niya panalanginan tungod kay, wa ni mo sa tagaig rason na iyang babagan ang panalangin. Yes. Dahil gayon ang hinungdan sa babag, kita ang atong obedience. Alright. Obedience to God's word. Imagine, remember, the first area is the word of God. Pulong si Ginoo. Sundon tani, tumanong tani, tanan. Paklian ni Mayo, kapuni ang Bible. Sundan lang sa gisulti niya sa iyang pulong. Inon ta ka, dili mamakak ng Diyos. Tinuod ang iyang gisulti sa pulong. Sa Abraham ni Obed. Ipa-offer yung anak. Amen. Gibuhat ni Abraham. Nahulot ba ang Israel karon? Wala. In fact, kita apil patas panalangin sa pag-obey ni Abraham. Amen. Okay? Now, ikaduhang area. Ikaduhang area. Nga, atong pagkamatulumanon, sulayan sa Diyos sa di pang panalangin. Ikaduhang area. The work of God. The work of God. Ang pag-obey ni Abraham, it's not about Abraham. It's not about Isaac. Dili ni about kang Abraham, dili kabut Isaac. Kani, tungod sa plano sa Dios, gikan sa sugdanan, na nasay nasod nga buhaton. Nga mulpisantan kaniya, unya na ay manluluwas kay sunan nga mutungha ni ana nga nasod, nga diin ang kaluwasan, igawali ato ng mga tao, makadawat o kinabuhing walay katapusan diyan ng Kristo. Okay? So nahada, programa na si Ginoo. Si Jesus Christ, ang nasod sa Israel, si Jesus Christ, unya ang mga kasimbahanan na maestablisar, unya hangtod na isunan ang saad sa Diyos ay atang kuhaon sa pagsagaw. Okay? So na ay puluhaton. Dako nga puluhaton. O ginasulayan ta sa Diyos ya sa ato ang pagkamatulumanon diha sa buluhaton sa Diyos. Okay? Now, diha sa buluhaton sa Diyos, John chapter 9 verse number 4, John 9:4. John 9:4, John chapter 9 verse 4. John chapter 9 verse 4. Kani nga lesson ako ni gitundok sa duwa usa ka oras ug tunga ni. No? Oh, kay dili mas masun. Ano mo good. Okay, ikaduha.
The work of God, John 9:4. In the Bible, I must work the works of Him that sent me. While it is day, the night cometh when no man can work. The night cometh when no man can work. Now, karon nga naluwas ka, ibutan ka sa Ginoo aning buluhaton aning simbahan. Timan nga dili ni buluhaton sa tao. Dili ni buluhaton na mahimo sa kusog sa tao. Buluhaton ni sa Ginoo. Ang paglambo sa buluhaton nag-agad sa gahom sa Dios. Nag-agad kay sunan sa kada Kristohanon nga andam mo obey, mutuman sa Dios. O diyan nga mapakita ang iyang gahom. Amen. Gusto ang Ginoo nga ang iyang buluhaton mo uswag, mulambo, mudako. Apan ka na ang buluhaton nag-agad sa tagsa-tagsa ka membro sa simbahan nga mutuman o mahigugma sa iyang buluhaton. The word of God. Kung imo ning una-unaon nga buluhaton sa tao, dili ka mo apil. Kung imo ning una-unaon nga buluhaton na nagsunan sa Bible Baptist Church or Cornerstone Bible Baptist Church, dili ka mo apil. Pero kung imo ning una-unaon nga trabaho ni sa Dios, maigsunan mo apil ka diya sa trabaho sa Dios. There was a man nga upat ka tao o tulog ka tao nagtrabaho construction sa usa ka famous na architect or engineer. Ingon ko sa, nganong nagtrabaho ka? Siya, well, wa ko'y trabaho sa mo, kinahanglan kong trabaho. Apil kong trabaho. So, napil siya. Ang usa, nganong trabaho ka? Ingon ko sa, well, kinahanglan kong sweldo. Na ako'y pagkanunon. Kinahanglan kong trabaho, kinahanglan kong sweldo. So, napil siya. So, ang usa, nagtrabaho, apil siya. Ang usa, kinahanglan sweldo, apil siya. Ang usa, ipamuntahan siya, nganong nagtrabaho ka? Di po siya for a while, iniingon siya. Ditubag siya sa nangutanan siya. Well, nagtrabaho ko tungod kay gusto kong mahimong kabahin aning banggiitan nga engineer nga nagbuhat sa aning iyang project. You see, now, nganong na ato sa Bible Baptist Church, nganong giluwas sa Ginoo, nganong gitagaan tag kinabuhi walay katapusan, nganong gibangko sa Dios atong kinabuhi, mahigala tungod kay naay trabaho ng Dios. Ug iyang tuyo may sunan nga apil ka anining trabaho. And everyone should take part sa buluhaton sa Dios. We are a part of the work of the Lord. Amen. We are partners with the Lord Jesus Christ. Kauban na to siya ang trabaho. Hebrews chapter 12, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Siya ang nagsugod nini, kinuwas ka niya. Naiplano siya baguhon niyang kinimong kinabuhi. Na siya'y plano may sunan nga tagaan kag kadaugan sa imong pagpadayon aning pangalagad niya. Hangtod sa iyang pagbalik. Alright? Naa siya'y plano, naa siya'y buluhaton. Apil na niini may sunan. The word of God. Unsa nimo ang buluhaton sa Dios. Unsa pala nimo? Now, diya sa buluhaton sa Ginoo, God reveal His power. Yes, right. No? Kaya nung si Moses, tabok na sa Red Sea. Yes. Ngayon naman, ikaw Moses, ginalaw rin mo aning kamingawan, tungod kay, dili minimo patyon, kay way mintiryo, nga way mintiryo. May pwede dito sa Egypt. Kaya nalito yung mana, nalito yung mga panakot, nalito yung mga lamas, ay onions. Kakaon mo, shawarma, alam niyo yung shawarma, no? Yes, amen. We think na muna yung pagkaon, mag-yunahon sa mga audio, pagkaon sa mga taga Middle East. Eh si Moses, di man tao na ko'y buot-buot, ano eh? Na ay plano ang Ginoo, magbuhat sa nasod, nag-lead lang ko ninyo, mutabok ta dito sa unahan, yun ang mga tao. Asa man tabok-tabok kani, na ay tubig nga, dagat, kilid-kilid bukid, sa likod kaaway. Kasi gibuhat sa Ginoo, Moses, isa imong sungkod. Moses, itabok. Matikas ang dagat. Nakalakaw siyang tanan sa dagat na mala. Amen. Kasi makabuhat na si Moses, dili. Ang makabuhat na ang Diyos. Pero ikaw na naglakaw dito sa dagat na mala, mangangha ka sa gahom sa Ginoo. Yes, right. Makaingon ka, grabe ang Ginoo sa gibuhat. Di ba? Amen. Apil sila. Ingon ana ang buluhaton sa Diyos. Karon pagsugod ninyo diri, sugad pagsugod, 7 years sa muro, 7 years, hinahinay, gikan pagsugod wa, nakapay kong kapati, hinahinay bayad, makakita ko sa kadaw. Wow! Nalilo lang kay kada, physically, ulambo ang ulaton, ang imo pong kinabuhi Kristo, anong palapuan po si Ginoo?
ayaw paulahi sa progress. Mula po ang buluhaton, mula po ka. Magdunga na sa may sunan. Mula po gani ka, o ang buluhaton o mula po, na ay korupsyon. Basig ikaw ang kurap, anong nilambo ka, ang buluhaton o mula mo. Okay? Oh. Mula po gani ang buluhaton, o ang Kristohanon, wapon mula po, na ay problema. Magdungan ka lang po, ayaw paulahi. Kamong ka sa Kristohanon sa Cordova, makita na ko ang gipalanginan sa Dios, gipalanginan ang simbahan sa Cordova, makita po na ko ang gipalanginan katupong nag-apil. Pero doon na po'y dugay na kagakuyog na mo. Nawa mula po tungod kay nakita na ko na di ka ba lumutuman sa Dios. Naala niya, nagsigig simba pero wa mo be. Wag yun mo sunod. Wag yun mo kakon. Wag yun mo involve. Wag yun mo practice. Ayaw tugutin nga ikaw na nga Kristohanon. Kung sa itudlo sa pulo sa Diyos, tumahan nilang sunda lang. Ayaw kahadlok. I-challenge mo nila. Tithes, offering, missions. Ayaw kahadlok. Naman sa Bible. Ay kahadlok. Sunod lang ay kahadlok. Ayaw paulahin nga naman. Pinaagi na na kung panangin na sa Ginoo buluhaton. Ikaw po nga nag-obey. Kita ka sa Diyos. I-bless ka sa Ginoo. Pero ikaw nga di ka mag-obey. Unya na ay puno sa Diyos na gitudlo, di ka mag-obey. Mula po ang buluhaton sa Ginoo, ikaw na sa daplin maglingkod ka dito, nakabalo ka anong wa ka giblas sa Ginoo. Kaya ang imong kasing-kasing wa ka nagtuman sa Diyos. Kabalo man ang Ginoo sa itong kasing-kasing. Palambuon yung kahinahinay. Gikan sa bisang una, namin ito yung mga membro na nasa bulangan, nagtrabaho sa una. Kristo sa bulangan, halos tibong pamilya. Kristo, ano bang? Gisite sa inilog. Diba? O sa mga, inilog. Biya. Ang tika na sa mga printer. Isa itong lisinyas, pilay kaya, di ba? Muna trabaho. Pero iksuna, nangaluwas. Sa una, ang bana, palahubog tayo, inigawa sa trabahoan, magkatang mga barkada, mag-inom muna, hupdon sa sweldo, inikuli, magdala ko sa kasardinas, tabangan sa 5 kabok, mingko anak, 8 na tanan. Usa ka sa sardinas, mo nang kentang. Pero may sunan, ni padayog pangalagan, kauban na mo si Ginoo. Karon ang ilang mga anak, professional sa tanan. Luoy kay sa una, professional sa tanan. Naasawa pag pastor mo siya. Teacher ang duha. Pero luoy kay kenta sa una, pero pagkaluwas, nisunod pangalagad, yung usap si Ginoo, kinabuhi. Oh. Inaana ang Ginoo ang atong gialagaran, makaya mo siya, pero kinanglan tangaw, mo involve sa buluhaton. Mo appeal. Na naman, ginasulayan sa Ginoo ang atong pagtuman niya. Una, kung sa'y gisulti sa pulong niya, mutuman ba ta? Ikadua, sa iyang buluhaton, mo appeal ba ta? The Word of God. Dili ni buluhaton ni Pastoral. Dili ni buluhaton sa gihikanan niya na Cordova. Dili ni buluhaton sa gihikanan sa Cordova nga katipunan. No! Kaya mga kapastoran nga diha gahatag silang kinabuhi nang alagad sa Ginoo. Daghang kas mga tao nang aluwas, nang abag-o, gibless sa Ginoo, nang alagad sila nang nagdaig sa Ginoo. Napasidunggan ang tinuod kay Ginoo. Dili sa atong kinabuhi. Sulayan sa Ginoo ang atong pagtuman diha sa pulong Word of God. Second, the Word of God. Muobey ka sa pulong sa Ginoo, naay panalangin. Muapil ka diha sa buluhaton sa Dios. Mupadayag ang Ginoo siyang gahom. Ang imong pagtuo, mutubo. Di ka na muobey ka, mutubo yung pagtuo. Dito, wow! Pag-obey sa mga Israelites, pag-obey ni Moses, ingon mga Israelites, wow! Kalakaw mi sa dagat. Ang ilang pagtuo nilang mo, importante kaya na sa Israelite. Inik-obey ni mo, mutubo yung pagtuo. Di kayo ka mo-obey, dili mutubo yung pagtuo. Di mutubo yung pagtuo. In the Bible, kung wala'y pagtuo, lisod, mahimaya ang Diyos. Una, siya na ba'y rewarder? Siya na ba'y mo reward? Una, sa atong pagtuo, mutubo atong faith. Di lang kayo mutubo atong faith. Ang atong pag-obey, di padayag, ang ginugahon, pagtuo, mutubo, naay panalangin. Unya, mulambok po ang atong pagsalig sa Diyos. Atong confidence. Importante na kayo ng mga lagata nga naatay confidence. Kung wa kay confidence, mahadlo ka. Mahadlo ka kung sa lang puti.
Nga ano naman po di? Asa naman po da? Kawa ka pagsugod na ito sa daw, 22 pesos in offering. 22 pesos. Nagsugutan. Oh, unumin sa attendance. Unong, ako pa sa itong tao. Hindi ko, pagkasunod ko, palit ng bangko. Palit ng bangko. Palit ng bangko. O sa kabulan, sino palit ng bangko? Ang una ng abangan, 600. Sunod ng tiguanan, nag-rent me of 1.5. Ang ikaw ba't katiguanan, nahimong 3.5. Ang ikatulong, ang ikaw ba't nahimong 7,000. Hangtod na palit na itong yuta. Almost 50,000 every month sa yuta. Hangtod ka rin sige magbayad. Mauma na 10 million na impas. 10 million na ini ka-impas. No. Pero ang pinuta na sa dapin sa daan, kung nakado dito na sa dapin sa daan, ang per square meter na 25,000 per square meter to 40,000 per square meter. Kung yan naatay building, kung ato itong ibaligya na yun, wak tayo kwarta, wak may kwarta as mason. Pero naatay building na tayo, mabaligya na to. Maabot ng 50 milyones, mahalin. Oh, pero nagsugod ni 22 pesos. Pero na tayo mga missionaries, mga gyapon. Di ba? Tayo missionaries, mga gyapon, hinahinay. Natay eskwela, hinahinay. Natay mga teachers, nakapilog tudlo. Ay, blessing, may sunan. Natay confidence, mutubo imong pagsalig, di ka mahadlok. Di ka magbinayot. Di ka mabayot, di ka matalawan. Na naman, sa puluhaton si Ginoo, kinanglan nga musalig na niya. Musalig. Pero nagbayad ng property, mahadlok mo. Makabayad ka kanini. Unya, makawan ka kanini building. Matingala lang ka, basta muubay lang ka, musunod lang ka. Ang Ginoo anda mo pakita sa gahom, mutubo yung pagtuo, malig-on ka, na masalig ka sa Ginoo. Amen? Okay? So una, na area nga, sulayan kung pagsunod sa Diyos. Una, ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, ang iyang buluhaton. Apil ka ba? Apil ka ba? Alright? Number last. Kila itong gusto di ganit? What? -1. -1 para di mo mag-uol. -1. Tulo lang. Kansi mo, halida? No? Kansi mo. Isulti na ang ikatulo, di na ko i-emphasize, okay? Magtulis ko ba? Ikatulo, ang kabubuton sa Diyos. The will of God. Romans chapter 12. Diyan, ipadayag yung purpose, ang imong submission, ang imong obedience, ang imong panalangin, unang resulta na, ang kalipay. Tagan ang verse ko, 2 Corinthians 8. 2 Corinthians chapter 8, verse number 5. 2 Corinthians 8:5. 2 Corinthians 8:5. 2 Corinthians 8:5. And this they did, not as we hope, but first gave their own selves to the Lord, and unto us by the will of God. Amen. Ang istorya niya na ay si Pablo naglalagad sa Ginoo. Na ay mga tao na ni-partner niya sa pangalagad sa Ginoo. Ingon si Paul, kana ilang gibuhat, dili tungod nako. Ingon si Paul, but tungod sa Ginoo, tungod sa kabubuton sa Dios. Now, ang inyong pagsunod, ang atong pag-obey, dili tungod sa inyong pastor. Ang inyong pagsunod, ang inyong pag-obey tungod sa kabubuton sa Dios. And the will of God is very important. Very, very important. Ang kabubuton sa Ginoo. Maminaw bitas kabubuton sa Ginoo. I got married almost 19 years ago. 19 years na may karong July. Karong? Tuloy ko sa pizza ron. Hapit na, mag-disinilbin may katuloy. By God's grace. Kaya mo na kung ako maminaw sa kabubuton sa Ginoo, dili si Mamor siya nga asawa. Oh, daghan na bag nagparandam sa kuha sa una. If you need a friend, nara ko dili. Mga young people ba? Sa young people pa ta. Di ba? Nung naniid ko sa kabubuton sa Diyos. Daghan kayo may discourage na ko sa iyahan. Kaya ilang tanaw na, ha? Namuyab ka ni Rochelle? Kalayo ninyong parang, uy, ikaw na adiri. Siya na adito. Muna ba, dili match. Napay mo yun. Kung kamoy magkadayon galing, magpatulit kong usap. Mga nanay ang mga challenge ba? Grabe kayo mga kuwala, ano na kayo ba? Murag ilang pagtanaw, bitaw mo, imposible, di mo gadayon. Pero ako pre, kabubuton sa Ginoo. Ampo ko, Lord, ang kabubuton ni mong Ginoo nga kami, magamit minus ministry. Tulog ka to, ipon ng uyab niya.
sige kong suno, sige kong paningil. Imo na kong sumton pa ron, imo yab. Ngayon siya nga, di. Pero maminaw kung bayo siya, basig mga magumis gila. Kung okay na si daddy. May na lang kay atong panahon na akong pagkabungol, di pa kaitan to. So di pa dayon to. Mga igsoon, gisugod ko na, upat mo na, kaya sa Ginoo. Amen. Inyang buloton sa Ginoo, nagpadayon sa Ginoo. Pabubuton sa Diyos, ang pinaka-importante. Amen? Ang inyong missionary dere, worker siya sa Kuduba. Sa una, taga-buhol pa na, naging Kuduba, na-member dito, kaila sila. Pagkabalo na po nga, di ka sa buhol, ko, stay ka sa church. Pagkabot sa church, nagpadayon sa Kiskwila, hangtod dakat sa vision, nag-Bible school, nag-graduate. Oh, mga itong mga missionary, pagkawaman sa pastor, nagkano ko basig magsugod ko sa Toledo? Toledo City, hindi ako kasi kasing ko. Dumagiti, kinakawa na yung ministries mo, dumagiti ka naman. Tayo dumagiti ko. Oh, dahil ko sa dapat, nag-ispila, o elementary, pagkawaman, ibalik ko sa sanitary. Pagkawaman, nag-CBPC ko. Tayo dumagiti ko, sa ikong kinakawa, dahil bang ibayad sa utang, kay di ako nagawali ko sa lugar. Ang akong lugar mismo, wala yung akong kahatag, wala yung kapanangat magwawali. Thank you, God. You go to Dumaguete. You go to Dumaguete. Mahal ka na minaw? O, pag paminaw niya, nag-tiktoyin siya na rin, nasugatan mo niya. Pero naisimbahan na rin. Nalam na, kabubuton sa Ginoo. Importante kaya ng kabubuton sa Ginoo. Maminaw kita, Lord. Kinsa may mo gusto minyo, anak ko, kung litaw ka dalaga ka ron, naglibog ka, dagay kayo nguyab di mo. Makampo ka, kabubuton sa Ginoo. Ayaw sugtan ng 5 ka mo? Yes. Ikaw po lalaki, dagay kayo di panguyaman, nalibog na ka. Ang resulta na, mabuhang ka. Dagay kayo, makampo ka, kasi kabubuton sa Ginoo. Amen? Trabaho, eskwela, kurso, kabubuton sa Ginoo. That's very important. Amen? Nga naman, diya sa kabubuton sa Ginoo, distingan ang atong pagtuman niya. Musunod ba ta? Unya, kung musunod ta, na ay blessing. Amen. Okay? So first area, the Word of God. Musunod ba ka? Distingan sa Ginoo kung musunod ka niya. Ikalawa, the Word of God. Iyan mo lahaton. Muapil ba ka? Distingan sa Ginoo yung pag-apil. Na-discourage ka, sulayan ka, kung sa mga bati, may kinaiyan niya kung pauban din sa ministry. Mundang ko na kung ganahan na nila. Daily, inside ko yung mo. Kung dili, ang buluhaton sa Diyos. Di ka mamili. Kung buluhaton sa Ginoo. Alright? Number 3, the will of God. Ikaw pa, ito katapusan. Sali pa mo panington. Ikaw pa, ito katapusan. Na, kinahanglan itong ubay, istingin sa Diyos, is the area of worship. The area of worship. Itong gibuhat ni Abraham, kung sa isulti niya, tingnan niya ang kauban ng mga bata noon. Buhat to na dito. O niya, pagkaman, ibilin mo na rin. Kaya buhat to ni to worship. Musimba mi. Lahat to ba sila, katong buhat to ni Abraham na iyang iatay mo kung sa Isaac, ang mensahe ato sa kasitasin, Lord, I will worship you. Alright? Now, kung saan yung worship, kung saan yung pagsimba. Panalangin nga dili makaguba. Panalangin nga nindot. Alright? Okay? Worship. Musimba. Now, ang insakto nga worship, palihog, Zechariah 14:17. Zechariah 14:17. Happy to come man. Or Job 1:20. Okay. Job 1:20. Let me jump to this word. Job 1:20. Alright? Kaya nung tumulong daw sa si Job? Ha? Daw sa si Job? Dato kayo naatanan, wala yung pahitaon niya. Apan kalit lang, katanan di kuha. Gibin lang siya, asawang ayawanon. Unya, gihumag-humagan yung lawas, gikan so, padong sa palapa. Diba? Kaya nung tumulong na? Ikaw ko na, imagine na, ikaw si Job. Pero tindatuan mo, buutan ka kayo, nituman ka sa Diyos, nakalagad ka sa Ginoo, tanan imong gibuhat para sa ngalan sa Ginoo. Unya kalit lang kuhaon tanan. Unya bilinan kag asawa nga niyon magpadayon pa kas imuhang pagsimba sa Ginoo. Ingon ang asawa ni Job, tungluha ang Diyos. Unya paghigog. Tanawa na unsa na klaseng asawa. Di ba? Kung na kay asawa yung una na gani nga
tungod kay nagsimba kas Ginoo nya daghang problema o naingon kanana pang unda nagsimba. Di PCO. Paghiko gayon. Itungod ang simba daghang tag problema. Naagay na pagkuha PC ihatag sa iha. Oh, amen. Ha? Ayaw dayon na yung ugalingon. Lanuan, huwag ka pasabot abi kay nangalagad na sino wala yung problema. Huwag ka pasabot abi kay nagsunod tas Ginoo, nituman kas pulong, niapil kas buluhaton, nisunod kas kabubutong sa Dios, nga wala yung problema. There will be problems. You will be tested. Ang iyong pag-ubay will be tested. Tistingan iyong pagtuman kung unsa ka ligdong ang iyong pagtuman. Kung ka siya gibuhat ni Job, Job 1:20, look at the verse. Basta tagdungan. Ready? Go. Then Job arose and rent his mantle and shaved his head and fell down upon the ground and worshiped. Ano siya sunod? Sunod yung verse. And said, ready go. And said, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return hither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Mauna example sa atong pagsimba. Gikuha na tanan sa tunga-tunga siyang pagpangalagad o pagkabuutan. Gitunglo na sa kasawa. Pero ang iyang pagkamatinuanon sa pagsimba sa Diyos, buwan niya biyai, miyukpo, o mingon, ni tungha ko ngaway da, mupauli ko ngaway da. Mulan bata pagkanak mo, wah, Diyod. Inig kamatay ni mo, ablihin mo noon. Ipakita yung palad, tiwak kay mada. Pili yung pagsimba, gitanaw sa Diyos. Kamu ka sinita mo ni Job? Katapusan niya chapter sa Book of Job, tanaw pa yun. Kung yun sa Ginoo ang pagpanalangin niya kinabuhi. Yun sa pag-multiply. Gi-multiply sa Ginoo ang iyang panalangin. Ha? Nakabasa mo sa Bible? Gamay lang yung verse. Gamay lang yung verse. Job chapter just to show you the Bible sa pulos yun. Job 42 verse 7. Job 42:7. And it was so that after the Lord had spoken these words unto Job, the Lord said to Eliphaz, the Tenite, my wrath is kindled against thee, and against thy two friends. Go to. Okay. 10. Job 42:10. Job 42:10. And the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends, and the Lord gave Job twice as much as he had before. Di lang ito basahon di tali. Gidoble o pilo sa Diyos. Unsay nawa niya. Nga naman, napamatud ni Job ang iyang pagsimba sa Ginoo. Tinud-anay. Wa siya nagsimba sa Ginoo tungod kay naay mga butang. Wa siya nagsimba sa Ginoo tungod kay maayo iyang kinabuhi. Wa siya nagsimba sa Ginoo tungod kay hapsay ang dagan sa iyang kinabuhi. No! Ang iyang pagsimba sa Ginoo, pagsimba nga ang Ginoo siya lang og arang ug wa nay lain pa iyang gipangita sa iyang kinabuhi. Mo nang bisag gitangtang pangtanan nga naa niya nga butang aning kalibutana, ang iyang pagsimba wa gibawa. Ang pangutana, unsa nga klase nga pagsimba ang naa nato sa Ginoo? Basig matangtangan ng tagamay sweldo, tangtangan tagamay trabaho, masakit lang ginagmay, problema ginagmay, dayon na itong tumlo sa atong pangalagad. Kasi paita, ayaw tag-ingon nga pait ang Kristohanon. Paita ni Kristohanon, ay paita ni Kristohanon. Ayaw! Na ay ginagmay problema, pero kung di mo baba, nga di ka makaingon nga, pait ang kinabuhi Kristohanon. Why? Tungod kay, nangalagad ka isulayan si Ginoo. Kung tinuod ba ang imong pagtuman sa pulong sa Diyos? Tinuod ba ang imong pag-apil sa bulahaton? Tinuod ba ang imong pagsunod sa kabubuton sa Diyos? O tinuod ba ang imong pagsimba niya? Makita na kung unsa nga klase ang atong pagkamatudanon. O gigala ingon ta mo, makapasal ganita. Paabot sa panalangin. Paabot sa panalangin. Kaya na blessing. Na blessing. Ha? Na blessing.
tindagan ang panalangin, dito mo man, mo istorya ito sa mga panalangin sa Ginoo, sa kinabuhi na mo, na nangalagad mo sa Ginoo. Dili maihap, dili malimta ng uban, dapat na igalista, pero tindagan ang panalangin. Ang pinakadamang panalangin na nakapadayon yung pangalagad sa Diyos. Kaning makapangalagad sa Ginoo. Dako kaayo na panalangin. Last week, we Bohol. Dito sa Bohol, we spent maybe more than 40,000. Hindi dali magbiyahe, pero makagasto ta niya na, nakaligong ng resort, nakapanguhay ni sa umuana. No? Unya, I mean, dahil mga blessings sa Diyos ni Andam. Kana tungod kay nagpadayon tas pangalagad niya. Isulayan, unsa kamatudanon tas pulong niya, sa buluhaton, iyang kabubuton, o atong pagsimba niya. Istingan sa Diyos. Paningkamutan na ito, makita makapasar. Kung makapasar ta diya sa pagsimba, kabang kausay may tabo, kung makapasar ta diya sa pagsimba, then, ang imong gugma sa Ginoo tinudanay. Ang iyang dungog himaya, makita. Na kay pagkamasaligo, na kay kalipay, na ang pagkamasultanon, na ang pagkamanghatagon, generosity, na ang pag-alagad, na ang pagkamapasalamaton. Ang Kristohanon nga kabalong mutuman sa Ginoo anang upat ka butang, mapuno sa mga maayo-kaayo nga mga hiyas sa usa ka Kristohanon. Malipayon, mapasalamaton, malipayon, dasig, na ang tinunay nga gugma. Ano man? Tinunay ang iyang kasing-kasing sa iyang pag-ube sa Ginoo. Heads bowed, eyes closed.